Hello, good morning guys. Another day, another trabaho na naman. So kay naluoy man ko sa mga tanom sa kong mama kay sobra naman kainit diri. Ako juningi dalikyatan og pamisbis ba para naman lang pud makainom intaw ni sila og tubig kay sobrang init jud diri. Sumala parihag tawo ra pud baya ni intaw sila. So kaning dapita diri ako na juningi paspasan charot. Bitaw oy kay bisag wala mi bayad sa amoong tubig diri guys, mihit-mihit sab mi kay daghan kay ming nagagamit anin tubiga. Ding dapita guys, hapit na jud ni siya mahuman. So kana diha mga tanaman ng mga karaan ni mama, luoy pud kaayo intaw naghingalo na. Kana diha guys, mga orchids diya ni mama, ako nang gipainom puntog apil. Nana siya gihikot sa punuan og guyabano or labana. So nag-shower ko diha guys kay wala si mama, masuko si mama pag inaana ang style sa kung pag kuan ba kay kalas kuno kay kog tubig. So ring dapita guys, nakainom na jud sila, happy na gid kay sila guys. Na mura ra pud din taon sila nang mura bitog na ulag nagaulan og kadyot. O kani ring dapita mga orchids, mao ni mga orchids ni mama, pinalangga kay niya. Og diri lang ni kutob akong video guys. Salamat sa suporta. Thank you for watching.